gahapon na sila isda, te? Ha? Namalang sila gahapon? Oo. Daghan? Tagsang buok. Tagsang buok. Tagsang rang buok ilang kuha. Nanagko sila? Pinas kamo, oh. Wa ka manabo gahapon, no? Wa. Dito mo pagtagbilaran. Pagpilher sa Sacho. Naoba. Yung ubasa, pilher, di mama, atong center. Kaya pa laboratory na disita. Ang ipa-update. Yung spelling, manidahan. Yan. Hello guys. Good morning. Wa manabos ni Herming kapon? Wala. Tapos minas Nanuwas tos Alex. Si Alex rin nanuwas. Kaya man siya pandag ko. Ang hayag na tos Alex. Ha? Hayag na tos Alex. Oo. Sagaran tumuli mga alas 6 kapin. Karong la Berto tadtaan na ron kay sayo maning mga dilaw aw kana manggiginggatan. Pangdagko lagi to. Pangdagko ay gida. Bisa ka gabas gahapon, Brad? Bisa ka gabas gahapon? Tausiun. Haman. Kabuyet. Labi na og duol ta og suba. Sus gina warang tugnawa. Murag ayos lagi. Magabi eh. Ay, lamin tagdahang isda guys. Kay daghang nanabo oh. Daghang nanabo nga atong mga ang kaila guys. Isaad ko ampingan ang gugmang gitugyan mo. Isaad ko imo dagyod ako sukad karon ampingan ang mga panumpa didtoon niya sa langit ang gugmatang way katapusan. Tuwa na po si Bert guys. Itong makita.
Dayna! Tawag ka! Ah. Ha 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 ha. Ha? Inggatan? Nanginggatan na. Eh. Niaon si Jaan, niaon ang dagat ko. Niaon nga pambutre ni Agi guys. Ha? Sane? Nabora man. Nabora. Basa daan. Balag mabasa, basa kay mutan akus isda. Naabapod. Apoy, mata sa isda. Tuwas ba kuno na? Sayo, Tunyo. tuwas yung dagkog mata. Pila ka buok? Tulo. Ay, grasya. Ayo sa kudos magi. Hindi ka masakay? Dili, nabaw na. Aja ipakita ni mong lubot. Ah, wala ning lubot ni. Buslot na ning lubutan eh. Mayroon lubot ni Boslot. Ha? Buslot lubot. Si Berto gamay na ba ijad to? Sa buot. Ah, dyan lang mo kayo masiro. Ate ka Alvin siguro ba? Day usa. Namay ang angkol. Di mo siya kabalibad, anak, gon. Unsa man? Si Idihot. Ha? Eddie. Si Eddie. Hello guys, good morning. Ni kita-kita na po ta guys. Allah. Wow, thank you Lord. Sakto ra to. Sakto ra to bantay gamay ba mga tunga gramo karon. Grasyahan. City 1 port lang na. Oo. Karon karon kay City 4 man ta. City. Maglagdok-dok na ano tuwa, doot. Mas maga na siguro na kay wa pa mahuman eh. Kuha na. Na ay doot. Unsa man mangse? Ha? Mangse Bert? Sabon ba? Dili. Mungo ka sagaran? Oo. Mungo ka po na nagtagdag sagol. Ah. Pasabuli dai mo na to. Uy, mauli na ko unsay huwatan. Sa kaisa kay mabasa. Ang gagmay gi. Unsa man ni gataob gahon nas? Sa tao. Ah, gataob ni kay kog To si Alan ang gagbay. Si Alan ug si Alec to. Ang gagbay to. Oo. Okay, mabasa kuno ka. Isang buo po ka. Bukbuk. Ah, nakapatimbang na dek bukbok? Duha jang ikuhan mo ni kita to isuon, bisa isuon. Ah. Dawagan. Sakay na pambot, guys. Sa ko video ni. Kita sila guwapo ba? Nda.
Tagsara ta makasakay pambot. Ikaw rami na ipambot hindi ka masakay. Magtumag sakay-sakay sa trabaho sa balay. Sao na? Guys. Mana emang puna sa bukod ya. City one po. City 1 Kaluas Ginoo. Matigi kaon gihapog bahaw no. Amin ka nagbahaw gang bag-ong. Bahaw mo. Di lagi di matag na ning bahaw di ay. Lubid ka te. Diabay mo gahapon. Oo. As gusog-gusog. Alvin. Gusto ka buhok. Uy, asa ba to? Wala mo may naagian ha. Nalibot ko na ba? Sarapon ka buhok. Sibuk-buk ano po doon sa kabuok. Ha? Kabuk-buk ano po doon sa kabuok. Gaguol pag ero. Tura isda ni Berto, gibit-bit na oh. Tagdos. Ha? Pagtagdos sa Israel. Pagtagdos? Oo, sayes. Oh. Kuan dito, pagtag-uno media pod. Upat og tulo, upat og tunga, 4 media. Pagtag-uno media. Tag 2 media to, tag Pagtagdos media sa duha. tag 2 media kape na 2 report adto. Ni amo di isda di ayo. Kang Berto o Kang Alvin? Ah. Yun ano dito ito kadagko ah. No? Ato na dai dito lumbo. Kasab-sab sa ligmaes. Makabazad ko. Lain na ramaron kay adadon na itong kabaw, itong barangay. Butang na rin. Kayo. Pinsa man eh. Kuna yan, ang pitote. Sa Kriston ba? Ha? Kriskapin siya ni. Wala. Street food na. Ginoo. Gamay rin nga. At na ka itong. Media. Ha? Media. Ang lagom no. Ang kugot naman mo. Dakto siya pero nipis no. Ay, wana pution na. Ha? Pution. Ginoo. Pution ba yan? Pution. Dili hugot. Tambok no na kay Lubay. Ha? 2 report. Kuan ko ha. Unas na pud ang dagat guys, di para kagahapon. Gahapon sa hapon guys, taob no. Karong buntag unas na pud. Unas na pud among dagat.
Unya mga alas 2 ani guys, dako na pong dagat ani.